Okay. Ang giawiran kay Nis Cafe original. Matindi. Isang timpla lang, subok na. Barato man dahil. Barok ko kopi. Pangatagalan. Magsalin? Misil sila. Ang gablag bagay wakatin mo. Bukan menginom. Di basta-basta ni. Way ka pareho gyud. Lami gid kayo. Sige gamit nimo dia. Sige gamit nimo. Gagamit ba gyapon kag Nescafe original? Oo, mas pinasarap. Bagong lasa. Bitaw. Kining mong pangapi murag nahimo ng tradisyon sa Pilipino ba. Dayon usapod ka dako kayo nga katabang sa panginabuyon sa Pilipino kining pagpananom og kape. Mao na nga gamit gyud nato sa matag adlaw ang pagpangapi. Ako gani katulo or kaduha sa isa ka adlaw makapangapi ko. Mao suko na suko ng mga tao sa balay ba kay sobra na kayo daw. Pero nakatatak naman gyud sa sa kanabang atuang panlasa ang kape gyud. Og ang nakalami gyud kaayo kining atong gigamit nga Nescafe 3-in-1 original. Mao gini siya yung original nga kape nga nag-start gyud sa nag-start gyud siya nga pigid kalami. Ang feedback sa tao di gyud mapulihan. So posible nga ang tao mo tilaw og laing kape pero mobalik gyud siya sa original. Tungod na sa iyahang lami ba nga dili gyud kaparisan. Og nasayra nato nga kini Pilipino ang mga farmers ani. Dako kay ni katabang sa tong ekonomiya ug sa panginabuyan sa mga Pilipino. Muna nga kung tanawon ninyo ako ning gi-vlog pero nasayod gyud mo nga tinuod gyud ako ang giinom, Mga pihay gyud ko nga tao pero diri gyud ko balik sa Nescafe 3-in-1 original. Babangon tayo. Kuya Bong, napakay Nescafe 3-in-1 original dia. Napa? Oh? Pangatag di kay lamig ito. Daghan pata, nabali day. Daghan pata kape dia. Na raw. Parisan na nato ginsaymada nga murag kuan lami kayo. Nganong lami man kayo puding nga ensaymada nga isagol sa kape. Lami mo naging isagol sa kape ang pane ba? Nang ensaymada ba? Inutan na raw asa nagibot ng ensaymada kaya. Sa among bikini. Ay nadiri din Kape din. So muna, gawag mo na ko balik ta sa original. Lami kayo. Ma-miss ninyo ang tinuod nga lami sa kape nga inyong gipangita. Thank you kayo. O hoping ang kampanya sa nato sa pagsuporta sa Filipino product. Okay? Magpadayon. Grabe Kuya Bong ba? Kung lami sa una mas binalami pag ikaron yung Nescafe original. Lami naman siya kay
ning compete man gud ta sa market gyud no nga kinahanglan dili mabiya ang kalami sa atong kape. Muna nga dili ngon nga kuan lain kundi balik kita ani kay kabalot kay ta ani nga nindot kay ni Nestle product sa ato nga dili kay sa nasay na itong Nestle product nga healthy. Diba? Yes. Ano na? Healthy. Ano tawag ko ning kuha sa Nestle? Unsa ganang kuha sa Nestle gani? Panglanggam, ng itlog. Logo. Di ba? Itong langgam nga ng itlog ba? Kung naman na ikuha, naman na sila Logo. logo ba? Dapat na sila slogan. Good. Nga gi-promote yun nila ang healthy. Nga kan. Ano ka na honestly oh? Good ah. Good food. Good life. Good food. So wala masayap ang Nestle ana. Wala masayap ang kape nga 3-in-1 ana. Nga good for the body. Ha? Basta moderately Wala lang kay paggamit. bugas? Sure, Okay. dayan. Humot kuya, humot. Oh, Lamig yun kayo. humot ba? Lamig kayo. Ha? Kaya buntaga. Lamig kayo ang morning basta Hanggang wala. Nescafe original gamiton. Pag sure mo oy nga kadagas bugas kay kudum napuno na guro kudum ay. Ba? Oh. Go ako ang